Dugay na ta ka nakita sa usa ka video katubitaw na ayata ni sa muraog ka ng mga baligyaanan ug sakyanan. Unya nag-interview ka didto. Gitawag man gud siya og sir. Nakita ka sa iyaha nga pero ti ka babae. Ay, ma'am, nagpino na yung sakyan. 1.7, sir. Unsa man ni na-offend ka? Story gid behind ato, sir. Sorry ha, mga na lang gyud ko. Kay gi-block man nimo siya. Unsa man na siya nabuhat niya sala? Ako ang nakabuhat og mali, sir. Nya ikaw pa ni buhat og mali, ikaw pa nang block. Naka-cheat ko niya, no? Pasaylo gyapon ko niya. Nang cheat di ko. Oh. Actually, kailan ni si Lloyd si mo? Hi, sir. Oh, kana usay tingog ko asa magka-Lloyd na sa CR. Oh, garay! Ayo, anak Brad. Hi, Lloyd. Lloyd, pud ka? Ganun man. Lloyd, Alvin Lloyd man akong... Paga! Mayong bunggag, this is your proud bistak boy, Chito Samuntina. Karong adlaw makauban og mahinabi nato usapod ka proud bisdak girl sa Davao City. Wala na ilain pa ang guwapa kaayo, Bella Crawford. Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Hello sa imo ha, Bella, nakita na kita. Salamat ba ya sa imong pagtugot ha? Salamat kay ni Anhigyog ka. Taga-asa ka Davao City ka. ¿Cuál? Agaray. Kadto lang. Unsa man jud imong tingog gyud ay? Inani gid akong tingog. Ay, ingon, ana. Aka na mag-anak unsa man na? Mo na siya ang ipit-ipit. Dati man good, maulaw lagi ko Babainhan. magawa. Ana, Okay, babainhan. babae na kayo, mosulod ko sa CR. Sa lalaki ko nagasulod niya. Buyagon man ko pasudlong kog babae. Oh. So mo to nagpractice kog babae tingog kay para ma-fulfill na yung antod na anan. Niya gikapoy. Pero taga-asa jud ka. Taga-kuan, Compostela. Compostela ka. Dito ko gipanganak. 1-year-old lang ko dito. Unya balhin na ka diri Tapos, sa Davao. nagbalhin ko sa Cotabato, sir, sa North Cotabato, Municipality of Libungan. Kay nagbulag man ako mama ug papa katong nga time sa Compostela. Gikuha ko sa akong lola dito sa North Cotabato. So si Lola nimo ang nagpadako. Ang lola ug lolo ang nagpadako na. After ato kay katong pagkuha na sa kuha, na abroad na ako mama. Ahaman si mama nag-abroad. Nasa siya Saudi Arabia. Karon, Niagad po siya sa Saudi. Saudi gihapon siya. 28 Pero suod years. gihapon ka sa imong mama ug papa. Akong mama lang. Sa imong mama lang. Sa imong papa di ay Akong papa kay wala kay gikuha man ko sa akong papa, 1-year-old pa ko. So wala kay na feel nga connection sa iya ha kay bata pa man kaayo ka ato. Pero kanang ano Ay, lagi ka? Unsa Oh, man ka? hingi ana jud kay ko kanang showy jud kay ko sa Showy, una kanang bike. Babae. Pero boycott ka pa sa Oh, una. kat. So cute gid ay kaayo ka sa una. Babae jud ko sa una. Sa Kanus- kanang bayot jud kay. Pero okay ra gid kay lolo ug lola nimo. Okay raman kay sila. Palangga kaayo kanila. Man si lolo ug lola karon. Wala na sila duha. sir. Wala. Ay sorry kaayo. Pila may edad nila nga ni Panaw? Di ko ma-remember mga 70 ata. Ano gid ang imuhang relasyon sa imuhang lola? Sa Murag lola ana. jud ko. Pero ang mag-communicate mo sa imuhang mama, padayon lagi hapon. Oh, padayon. Premi ang inyong communication. Siya ang nagapaskwela na mo, sir. Mo Si gay mama hantod nimo. karon napa siya dito sa Saudi. Sa Saudi. Pila mo kabuok magsuon di ay? Tulo. Ma'am Bella? Ako Tulo. ang ikatulo, tas ako ra ang babae. Ikaw ra ba? Palangga sa kasi mo mga utol. Dati, Nganong sa una Agaray. raman. akong pinakamagulangan, mo jud akong pinaka-close. Best friend din mo. Ano man, sorry. It's okay ra, okay ra. Nakuan siya, sir. Anong, nadawat siya sa drugs. Wait lang, di ko kastorya. It's okay. It's okay. Ba't ikikog na mo hilak, sir? Okay ra, uy. Siya akong pinaka-close. Kami man ang permi nag-uban na katong high school ko. Kay, mas nauna man nag-eskwela o college kato akong ikaduha, sir. Dari sa Davao. So, nabilin mi dito sa North Cotabato. Ako ang nagabantay sa iya nga nagbinuwa nga siya. Dili siya ka ng drugs nga akan ang kaning ginaan na rugby ang tira der man gud sir rugby. shoot. So nang murag naugan na gid ang utok adugangan. Napugnan ba to siya napugnan.
Yan, ay katawanan kay nga story kay tapad man gud sa mong balay kay kanang nagabayad og bulang. Unsa na siya? Kanang bulang sa manok gud kanang espada sa manok kanang sa tari. Okay. Tapos akong kuya nigawa siya dito sa balay nagsayaw-sayaw. Kanang nag-ana ba sayaw butot niya nagpusil-pusil siya dito sa mga customers. Mo tamo sila nga nanawag og pulis, gipadakop siya kay nakabulo naman po to sila nga nagagamit og Gagamit kuya og og rugby. rugby. Nya bago na akong grocery ato, naggrocery ko kanang mantika, nya ang mantika besa una sir kay kanang sa silupin pa. Mo to tingal ko pagkagabi kay nawala na ang mantika sa lamisa gikuha abiguro rugby. Oh my God. Kulo magluto Kasi na. nagkuha. Ang pulis magluto na takog kanasudan. Unya nawala ang mantika. Kulo asa ang mantika diri sa lamisa, bro. Kay natulog ang Oh, mantika. ang silupin man good sir kay katong silupin good nga kanang ganing color nya color blue man to ang gibot nga Okay. nabiguro nila rugby Rugby. giapilo ko. Wa inong ko kalutog dinner. So nagdako ka nga mo gid imong suod. Ah. Nganong naabot man siya sa Napabarkada siya sir tungod na kay when he grow up kanang siya gid ang naka-witness ba nga nagbulag ako magpapa sige gaway-away. Murag feel ako affected po siya atong time. nadala Oo. niya. Ang iyang nabarkada kay diri nidako sa mga inana nga butang. Mm-mm. Until nga na-apply niya. Pero buutan imong kuya. Buutan gid kay sir kanang mahinatagon, kanang matinabangon niya. Inignay mga away nako sa una kay usog ang buli-buli sa una sir. Siya mo tanggol sa kuan niya. Maliso lang gid siya sir pag maka-rugby na siya. Unsa man niya liso? Unsa man ang iyang kina? Kay ning mag-hi siya usahay kay kanang magsumbag. Apit na may sumbagay sir kanang ganing kaila kanang magsumbag boxing gid sir kanang ganing magana gid. Sparring na gyud. O kanang iyang action ba kay magana na Lagi, kay lagi. tungod na ang cellphone sa una naman ay memory card. Nya gihulam niya ako memory card mo to gikuha na nako. Pagsulod nako sa balay gikan ko eskwelahan, baho na ang rugby ang balay. Kuya, kuha na ko ang memory card kay gamiton nako. Di niya ihatag niya hanto naganaana na siya na. Kada ano ko luson mo na ko ni maganaana ko to. Bayad medyo kay ko sa una high school mo to disinggit na akong tawa. Kumusta naman siya? Okay naman siya sir katong pag college girehab siya. So niundang kog eskwela college ko. Kay para makaparin. Ay, muundang ako eskwela kay Okay. paundangon ko ni mama. Okay. Nga, dili man ako kaya i-give up ang 2 years, sir. Kay 2 years man siya i-rehab. Muto, nangita ko para nang apply ko sa DMMA mo ko nag-eskwela, college. Muto, nang apply ko working. Gitagaan ko technique atong akong friend po nga. Inig mga apply kag working dapat public-public ka, ha? Okay. Akong giyakuan kay katong bulingon na t-shirt na puti. Pero Unya. nag-DMMA ka, o si kurso ni mas DMMA? Una, BSIT. 1 year jud ko IT. BSIT, Okay. sir. Dara jud akong weakness. Gusto Oo. na ko kanang ganing makatun ko ba kay sa high school. Dara jud ko weak. Okay. IT mo to nag-IT ko kay wa jud ko kasabot pag high school. Mm. Karon kaya ang DMMA naman ay kanang BCSP Got Talent. So naay mga BSHM, mga BSHRM. Naman na sila grupo sir nga Mannequin Society. That- Nga mga bayo tanan. Model-model, ana. Sayo gid sila kanang Okay, kanang okay. waki-waki. Hala ko hala, nya apil ko to gatal niya kanang Kala, ngunindot lagi na sila nya pagka next week nag-shift na balay na ko sila. Sa mga gigaman mo. BSHM gid ako nahuman, hospitality management. Naka-working yung ka. Oo, naka-working Ah, jud so ko, sir, ikaw- 1 year. Naka-experience jud ko kada ganing sayo jud ko mata sa alasay sir kay ulawon lagi ko nya kanang bayot ba kanang di ko gusto mabuli. So na-assign ko sa lobby mag-map. Alas 5 pa lang mata nako kay para alas 6 na nako sa eskwelahan di ko makita sa mga estudyante nga nag-map ko sa lobby so map ko ana walay problema karon kay nama jud time sir nga muulan. So lapo kaayo jud ang lobby nya Barbie biya kaayo ko noon nya nagdala-dala kog map. Muko laban lang gid ni laban mo sayo ko mga 5:30 basta ulan kay para magbutang na kog carton sa gate carton kat ining human ako limpi di na ko nila makita magpagitaon ako nila nga asa naman ni diri si kunyado wala na lagi siya di na ko nila makita ni Degla 7 kay mauwaw naman ko maglimpyo sa lobby. Pero nakasabot sila. Oh nakasabot na siya pero gibalhin ko nila sir. Asa naman kan lagi balik? BSMT building na ko nila gibalhin. Dito nagtiltil ko kana ganing mga bubble gum sir nga napilit sa agdanan. Nya utong-tutok na yung mga estudyante nangagi dito ko nahilak ko mo di naman jud ako kaya mag-working maoy ka mauwaw jud ko. Ano man, asa ka mauwaw? Mauwaw ka sa trabaho or mauwaw ka tungod? Mauwaw ko sa Kahadlok? trabaho sir. Ano man? Kanang aryat mo kay una. Ake artihon ka. Aryat wala ko na anad ba og maglimpyo-limpyo sa public ana kay hayay ko nuhay. So, mark in denial ka ato. Scholar man akong kuya
niya sa una, sir. So, first year, jud ko laki-laki, jud ko first year. Wait lang. Kasi connection sa scholar imong kuya unya nagpalaki-laki ka sa first year. Laki-laki ko first year mo nang dili ko kapagawas akong kabayo. Kano Kay man? Unya? stricto man ang scholar dito sa una, sir, kay mabuli man siya junior, di ba? Naman ay seniority na ko'y junior. Okay. Nya inig mabalaan nga na siya manghod na bayot, sir, kay mabunog ba siya doon sa So, sulod. nagpalaki-laki ka. Nya pagka second year na ko nagbayot jud pag humaniyag pagawas pag pag second year niya sir nga senior na siya god pwede na siya makasungog-sungog sa first year dito na jud ko niya pagkabayot sir niya apil kog Miss Gay sa DMMA. Suko kayo kong kuya. Ginapangutan siya kayong mga maestra nga. Nakay mangod sa HRM kunyado, ana-ana, second year na siya ato. Yang gina-deny kay maulaw lagi siya. Nakay mangod na bayot no. Wala mong kuy di na ko tumangod pero inig pagka-miss gi anak ko dunggan man nambalaan man ako nga iya kong gi-deny. Mo to niya apil ko pageant, Miss Gay sa DMMA. Okay. Giingon jud ako ang apelyido. Anong sa kong anak ko'y kuya sa scholar. Lagi. I-cheer ka sa tanang mga scholar. Sabang ka ng mga scholar. Magdala-dala na sila kumbo. Ako na ang i-cheer. Imbis, dili, ako ilang i-cheer. Ako na hindi nilang i-cheer. Kaya naman sila yung scholar po nga kunyado. Kunyado. Kunya imong kuya. Wala siya mabuhat. Pag humag-pageant kaya napapicture na lang siya. Dalagi. Pero close lagi hapon mo sa imong kuya. Dati. Anong dati naman? Anong puro man ni dati? Nami ka ng conflict karon. Okay. Abot rapod sa ka ng akong pagkabayo. Oh, di. Kay pagka-spoiled brat man ko kay sa una, sir. Sa akong mama. Nga, dili siya ganahan. Normal man sigsuon. Maski kanang- ako naman ko yung mga conflicts, but dili gid siguro hatred. I think kinahanglan lang gid po siguro mga magsuyuan na yung duha. Actually, karon sa naghinay naman, sugot na siya yung anak. Close man kung mi siyang anak. Si Mia. Maayo. Kay mo po mignaong, sir. Oh, di. Tawagon ko niya, daddy. Anahon ko sa bata. Mao ba? Kay long hair mo po na kong kuya. Kay Oh, Siman di, ay. lagi. Pero pagkasal nila na ka. Wala. Kay wala pa may nagbati ato nga tan. Gi-invite ko, wala ko kadto kay work man pud ko, pero wala pud. Pero ma-pride siguro ka. Ma-pride kay Bratinella mangga. Na kay uyab. Single ko karon, sir. Pero naay waiting. Ano sa maning waiting? Akong extra food. Anong waiting man? Nag-court siya karon, sir, o balik sa kuha. Mo po na ang mga nailhan po sa akong mga followers nga ex. So napagawas na gid mo siya sa una pa. Sa una pa, sa katong mga barista Facebook. pa siya dito sa Davao. Nganong nagbuwag mo sa una? Kay dili lagi ko nag LDR, sir. Unya ko siya may plano ninyo. We're planning to go back together. Karte. We're planning to starting over again. Hey! In love jud kayo So, yun akong one great love, sir. Nganong nag-decide? Kay sige man kog kuan, paramdam niya, O siya sir. paramdam. Kanang gi-unblock na ko siya sa tanan. Kay kuan, maghilak magukusahay, sir. Ma-remember na ko Ingaw, siya. O, niya mo to. I-unblock na siya. Mm. Kumustahon kaya nako ni siya. No? Mo to, kumusta na ko siya. Mo to, chat-chat. Until nga na birthday sa anak sa akong kuya dito nga si Mia, ni attend ko. Mo to, nagkita mi. Unya, pagkita ninyo balik, unsa may kuan? Mo to, ay, ako'y kinig. Kanang nag-slow mo dayon ko, sir. Charot! Unya nagipit-ipit din ka. Wala, oy, kay di wala siya ganahan ng ipit-ipit ko, di siya ganahan. Maglagot siya. Siya ang lalaki nga walay arte good kay iyahan ako na feel ang love jud. Kay iyahang sweldo tanan ihatag na niya sa kuha murag feel gyud niya wife ko niya. Seryoso ni? Watchar. Oh, hardworking kay na siya mo good sir niya kanang kugihan ba niya. Dedicated siya sa kuha ba. Sweet kay siya. Siya ang tipong tao nga kan aganing inig maglakaw mi. Dapat magurita na yung para dili daw ma-feel niya ko nang gikaulaw ko niya. Sorry ha, mga tanan lang gyud ko. Kay gi-block man nimo siya. Unsa man na siya nabuhat niya sala? Ako ang nakabuhat og mali, sir. Unya, ikaw pa ni buhat og mali, ikaw pa nang block. Patient jud kay siya nga pagkatao, sir, kanang naka-cheat ko niya, no? Pasaylo gyapon ko niya Nang cheater sok. nang cheat di ko. Oh, karon kay I'm a changed woman. Wah! Hey! Nya ang pangligaw ni ex. Si pangalan niya? Alvin. Oh, hey, Alvin. Alvin og Jeffrey. Ha? Si Dwa sa kabuo? Dili oy, ako man si Jeffrey. Wait lang, katino di mong pangalan? Jeffrey. Jeffrey. O sa tayo apelyido? Kunyado. Kunyado. Si Jeffrey Kunyado. Love ni mo si Alvin.
Nakay-mensahe kay Alvin. Unsa man imong gusto may mensahe kay Alvin? Actually, katong nag-audition ko, PBB siya po lang ako ang source of Ah, ni-audition gid kag PBB? Oo, sa Jensen. Ah, okay. Oo, tungatan. So, ni-support lagi siya. Sige, unsa may message mo siya? Hi, Bing. Kuan lang, just stay who you are. Moto, love kay tika. And thank you for accepting me. Kaigat! Kaigat! Kani si Bella, asa man nagikan si Bella Crawford? Dara na po, sir, kay nidagan ko og Vice President sa DMA. Oh. Naman ko'y bulak na yellow, sir. Kanang familiar ka tong Julia Barreto nga salida sa unang Mirabella. Anyway. Kuha na siya, noon time show na ni Julia Barreto sa Okay. unang inig. Mawala tong yellow nga bulak siya, ha. Mahimo siyang kahoy. Kayo idol man ako sa Julia Barreto, nabo ko yellow nga bulak. So, feeling ni mo ikaw si Julia Bird. Kanaong mo ni Julia. Oo, niya. Oo, niya. Feeling lang sir, ha. Anya. Naman ginarong campaign mo to, nakita nila akong bulak. La, si Bella. Anton mo, Bella nang natawag nila. Nasugdan naman ang Si Bella. Bella? Gi-change dahil ng Bella ang pangalan sa Facebook. O niya, ang Crawford. Kana siya ang pinakauna gina ko nga Facebook, sir. Akong pangalan kay Corosani Crawford. Friendster pa man sa una. 2012 mo ko Unsa nang Friendster? 2010 ko Sorry, na. unsa nang Friendster? Friendster ka nang muna siya ang dating nga Facebook, sir. Sa inyong mga Oo, edad, no? 2010. Diyan, dili may ka-relate sa mga Gen Z eh. 2010. Charla, Gen Z. kamalong Agaray. Dito ba grapunta sa Agaray. nila? Onya. Kanang Crawford akong pinakauna na kita na apelido nga Amerikano sa Friendster. Mo tagisuhid ra na ko yung apelido. Karon kay pag-college na tugma po ng Bella. So, Bella Crawford. Murag pong nabili. Billy Crawford. Tama, sa dahil tama. Kung parang familiar na pangalan niya, Billy Crawford, di ay. Dito, namugna si Bella Bella Crawford. Siya ba kayo trabaho ron? Kani sir, kay full-time vlogging na gid ko. What? Pero, Full-time vlogger na ginega. full-time content No. creator. Pero naundang gito siya, sir. Pag abot ni Mavi, dito na nako na continue. Nakatinyo. Anong naabot? Si Mavi is ang ang iring ni Bella. Na ako'y classmate, taga Panabo. Okay. Nga, nai-iring. Ana sila sa kuha nga, nalo sila iring nga buntis. Muto ko ay buntis na siya. Ayang mama ni kay puti. Gaya kong isa ana ha, ana. Tagaan ka na mo. Ana to yung mama, si Mami V. Mga pila ka si Mana. Gidemay na ko si ang mama nga. Bel, kanang nanganak na ang Kemi, ana. Dili pa man ni pwede maluta. So, i-chat rati ka, inig pwede na nimo ni makuha. So, November, gi-chat ko niya nga, Bel, kanang pwede na nimo ko ng iring, pero 6,000. Ano ko, ano, gibaligyan naman ni. Yung Hatag to last oo, time. oo. Wala na ako siya gi-reply ko. Di na lang gulo ko to kay what ko'y kwarta. Tinga. Giyaga-yagaan halay ko ato ni Mami Bake. Siya. Yaga-yaga ra ning 6,000. Uy, ali na din. Hikuha na nila yung iring. Moto, gikuha na ako siya. Akong gipangalan siya. Kay naman ko'y anak ako ang classmate nga tagiyaani nga. Englishera, gid kay nga bata. So, ang pangalan Mavi. So, dito na mo gikuha yung pangalan. Mavi. Pag Si abot sa Mavi. boarding house, akong gipangalan siya Mavi kay babae. Little did I know siya nga, habang nagatubo siya, itlugan man di ay siya, sir, after mga Wala, what charge siya after mga kuhan lagi, tulo ka bulan. Na-realize mo pala lagi Unsa man giligo na ko siya. Unsa man ning murag ulod di gawa siyang kami. Wala, notables man di ay ni ay, nya Mavi na pangalan, sir. Muto Okay na magud gihapon, Mavi. Gipandin na. Lalaki mga gihapon ang pangalan. Anak ni Carmina, Mavi. Tama ba ko? Ni Carmina, Mavi. Lalaki man. Okay ra gihapon. Uy. Okay ra gihapon. Dugay na ta ka nakita sa usa ka video. Katubitaw na ayata ni sa maraog ka ng mga baligyaanan ug sakyanan. Unya nag-interview ka didto. Gitawag man gud siya og sir. Nakikita ka sa iyaha nga perti ka babae. Hi, ma'am. Nagpino na yung sakyan. 1.7. Unsa man ni na-offend Ang ka? story gid behind ato, sir, kay na ako'y friend nga ni atog Davao, nang-apply Okay. siya trabaho. So, makikita siya nako. Dudugay na ko niya wala nakita Okay. siya. Kita mi sa SM Lanang, libre na ko siya dinner. Pero after dinner, nag-video ito sa lobby sa SM Lanang. Sugo na ko siya video, sir, ko i-video ko. Karon kay katong ahente, sir, ang iya yung gitawag sa kuha una-una kay Ma'am. Sir. Ah. Sir jud ang iyang natawag. Tapos, ana ko siya, okay na, ana. Hatod na human ang video. Karon kay wa man din na video sa akong kauban. Wala niya na Sige, video. pausab. O, mo to ni usab. Gipausab na ako. Ang iyang gitawag na sa kuha, ma'am. Ma'am na. Ko, okay na tong sir kay para katawanan. Anak ko Ay, siya. okay. Moto nga Pero tanong. nabiyay ni comment dito nga nasuko sa babae. Naagan niya. Nag-i-explain man ako. Naghimo pa kong video ato pagkaugma. Ang ako nga. Okay. Inani mo ko na nahitabo. Checkan Okay. ako ang tanan. Akong kauban, wala din niya na video. Moto, ginanalan ako siya nga kanang isoy ko kay para Okay. funny, ana-ana. Pero kaning mga ingon ani, kanang tawagon ka, naagihapoy
mga panahon nga ginatawag kag sir? Masabtan na jud ako ang mga tao nga mag-ingon og sir sir kay naamang ka ng uban nga mutawag og sir nga tinuyuan. Lahi ang Naapoy sir nga, tinuyuan wala nga na sir tuyo. nga wala tuyo. Okay. O nya kato siya wala gito niyan tuyo. So, ang imo, ha, unintentionally gito. Is kahibaw ra pug kamo basa if kani tinuyuan or dili. Oh, lahi mas So, ma-offend ka? mas maka-offend ng kanang gituyo gid Gituyo. sir. Pero karon as a transgender, Wala pa sir. wala pa gid ay. Wala kay plano nga mag Dili man masugot si mother. so ang imuha lang sa Inani lang. Pero kuan magyud ka babae magyud ka tan-awon. Ambot sir, uy, high school pa jud ko, inani na jud Yun ko. ana nagyud Mas gano. payat pa ko dati niya. Akong mga pamilya maingon ng anong na lalaki ko mga nga babae makikaglawas kanina na good na mali dog himo. Kay naa gani kay video nga eskwelahan man siguro to nga naakas gawas niya ang mga Dito ko nga lalaking time sir estudyante. nga nag-viral. Oh, nang gawas ang mga lalaki. Kuyawan sa imo kay babae kay ganya. Imong tingog. Ano to siya, Employees Day. Sa registrar ko ato sir. Okay. Registrar window 1. So busy man jud kay ko ana kanang incoming outcoming. Mm. So akong boses ipit-ipit jud. Yes, kanang ana-ana. Kanang how can I help? Ana sa may mga papel niya. Mga pila na kabulan, mga 4 months ata ko nga DMMA na registrar pa ana na. Nya until nga ng Employees Day. Gikan mi sa court sa basketballan yan. Isa ka rami padulong dito sa HM office kay mga on ta mi. Niana na akong working. Ma'am, gitanaw ka sa mga kuan mo mga nag-training dito na mga siman o kay sexy daw kay ka ana kay naka-dress man ko og denim. Nya naka-jacket. Ko sige hulaton na to sila sa taas. Karon kay pag video niya dito na ako nagpagawas gyud sa akong tinuod na tingog na nya ipit-ipit man ko sa DMMA. Anak ko sila nga. Muli na mo Brad. Ala sa ay yati lalaki mo dai niya ana din sila. Kay abi na ginilag babae kay ang lubot Yes. daw sexy daw kayo. Pagka-vlogger nimo, kanang murag nanagid kay pangita sa vlogging. Diba ito, nag-viral ko sa DMMA, sir. Nasundan pag ito, katong trans na bayot sa DMMA nga HRM. Oh. Ano sa pangalan mo? Elmar daw. Ako na si Jeffrey. So happy ra gid ka karon Bella sa imong career as a vlogger. I'm so Pila naman may income nimo sa usa ka bulan? Pwede na eh. Dali, para to trap Pwede na to. right. Pero makatabang na gyud, makatabang super, na gyud. sir. Ako education tabo. Dako na dag nang mapalit na nimo imong mga gusto mga ingon ana. Kapait ako Forever 21. Ay! Actually, gipait siya ako ni para lang sa cheat. Si chat mo ba? Kani Forever 21 tanan pero wala akong kapawa. Mao ba? Karon gayno na inignan sa mall niya kanang magduwa-duwag tagad. Nya feel ko ba nga kaila sila sa ko. Very good. Ay na mag-picture ta ano Very mga tawa na lang na sila. Very good. Di man malikayan nga, like ako, makot off guard. Wala, nag-video na dahil ni siya, pagingon ana, makot off guard ko, pero I have to remind myself pa, dili kasi kinsa, magani kay Si nitugot si Ma'am Bella nga ma-chat pag chat na ko sa Na-shock iyo. gani ko birthday pag inako to sir, di Birthday ba? niyo. Tama tayo, tama Naman may ay. sasama na ato. Ako to napasalamat kasi mga sir ko, sir, birthday Oo. gift, yun best birthday gift, gini siya sa akong whole life. Ayaw pag yun ano, Char, gid, malingaw sir. ba yung Actually, kailan ni si Lloyd, si mga... Hi, sir. Oh, kana ko sabi tingnan ko asa magkalud na sa CR. Oh, garay! Ayaw, anak, Brad. Joke na, joke na. Oh, garay. Pero follower na di mo Bella. Hi, Lloyd. Lloyd, pud ka? Nga naman. Lloyd, Alvin Lloyd man akong... Pagak! Single ni! Single ni akong editor! Pero bitaw, kabalo ka Bella, happy kay ko for you. Malingaw mong pugko sa imo ha. Happy ko Bella nga nakaabot gyud ka sa mga ginagmay nga studio sa Happy kayo ko, Chitchat. sir. Mao Thank you, ba? jud kayo, sir. Gitagaan jud ko nimo birthday gift, sir. Mo na gini akong the best birthday gift. Ayaw pag yun. Maghanda pa ba yata karon sa imong birthday? Yes! Ha? Dagan Ayos, kayong sir. salamat Bella ha sa imong pag-anhi, pag-share sa imong story. Bella Crawford, daghan kayong salamat sa programang Binisaya Chit Chat ato ni Bella Crawford. Chat ato ni programa para sa tanang Bisaya. Chit Chat ato ni inspiring, entertaining talk show sa mga